kongresista Janice Salimbangon o laing 12 ka mga kandidato nga gikan sa lungsod sa amihan ng Sugbo ipa-disqualify sa Comelec. Straight to the point. Kini tungod sa kalapasan sa Omnibus Election Code on na prohibition batok sa vote buying. Straight to the point. Kaning mga ni petisyon, mga sukindig paminaw or kanirong nisang atog reklamo ang ato sa Comelec sa kauluhan tungod kay matod pa nang kanang nag-vote buying kuno kining ni ang kongresista og 12 ka mga kandidato o niya gigamit ang tupad og ang AX. Kaning niya incumbent man ni Rono kasamang RVC kaning ni ang Congresswoman Janice Salimbangon, no? So kuan ni siya kanang nang incumbent ni karon siya unya unsa man naka-appeal nig pirma sa impeachment ni Sara. Wa So naka-appeal di ay ni mga sukindig paminaw og pirma naka-appeal og pirma gireklamo siya karon tungod aning pagpanghatag sa tupad og ang AX kay matod pagipamulitika kuno Wa pa di ay sa kuan pa ni tupad og AX pa ni ilang reklamo. Unya unsa pa man wa pa tingali makasugod og panghatag di adto nga ayuda. Do naman kuno toy ayuda kanang nang akap wa pa tong akap wa pa. So mauna ato ning hatagag pagtagad kay kanang naang vote buying ana mga sukindig paminaw balaod ang Comelec ana nga masakpan gani nimo ang tao sa kandidato ug ang kanang naang kandidato nga dunay vote buying mga sukindig paminaw pwede ninyo na arestuhon dayon nga without warrant. So muna ay matawag na to warrantless arrest kung na nasakpan ninyo sa akto nga nag-vote buying. Pero kani ato ning hatagag pagtagad ron makasama kay matod pa nga nakapirma man di ay ni si Congresswoman Janice Salimbangon sa impeachment ni Vice President Sara Duterte sa ato padaghan gyud tuong ayuda So sa kuan ko no matod naman diri ilang reklamo matod pa ning ilahang reklamo nga tungod sa kanang distribution sa akap kanira ba kaning ni nga dili tupad og AX. Daghan ra ba nako mga nag-PM, daghan nako nga mga nag-chat og nag-text usab makasama kay kaning ni ang tupad sa uban nga mga dapit. Dunay gipapirmahan nila dito nga tag dunay gipapirmahan nga tag 4 mil sa size. Unya ang gihatag ang gipirmahan 4 mil size, ang gipanghatag uskalibo raman. Dili kuno mao ang ilahang gipirmahan sa aktual nga kwarta nga ilang nadawat. Oy naunsa man naunsa man ning hitabo ato ning hatagag pagtagad ron kay kadaghan ba di ay nga anomalya usab aning tupad nya duna kunoy uban nga kanang naang pasud anay lagi kanang naang tupad palimpyohon kuno kadiya wasa karsada ba kaha asa ka manglimpyo picture-picturean na kadiya kadiyot duna pa kunoy diirkon ang mga balay apil nga nakadawat sa tupad Diba kaning ni ang tupad nga programa sa duli man kini? Diba sa duli man kini nga tupad? Unya nga numan nga kanang naaman nga ang unsa may kuan ani nga unsa man ang kuan ani nakahibalo ba ang duli ani? Nakahibalo ba ang duli ani nga dunay kanang naa nga duna mga sukindig paminaw pag kuan ani pag pangawkaw ni ini pag abot na dito sa sweldo. Kay ang uban pananglitan ka sa mangki o kanang ultimo ra ka nga tao pagunahon kag maayo pahagbason ka pero ganig suod matod pa kuno ka ni kapitan og ni mayor kuan lang ka diha kadiyot gunit lang ka diha kadiyot nya suot ka ng jacket sa tupad kinaaman gyapon na isyon jacket di ay picturean ka diha kadiyot wa na okay na. Ato ni hatagag pagtagad saron ka ayuha oy kanang na ang kwartas gobyerno ayuhon unta naghatag ngadto sa tinud-anay gyud nga hataganan kana bang na ang away pinili pero mo lagi di man ta makalaom kay kaning ni ang mga ayuda mga sukindig paminaw wa magyud kaayo kanang na ang di magyud kalikayan nga dunag yoy pinili samot na ni ron nga kanang na ang mag-apil-apil na ni mga congressman Samtang sa laing bahin atong hatagag pagtagad kay sakyanan sa syudad sa Sugbo, giuli na ni kanhi Cebu City Mayor Mike Rama.
giuli na niya kagahapong adlaw mga kasama may in town kay nadutlan. Nadutlan in town si Mayor Mike Rama sa tuan tambag nga iuli na oy. Ay iuli na kay dili naman ikaw ang mayor karon. Tinuo dili malalis nga ikaw gipili sa katawhan sa syudad sa Sugbo isip mayor pero kay gitangtang ka naman sa mayor pagka mayor nga dismiss ka naman do na may giila nga legal nga mayor di atong respetaran ka na. So atong nalantas Mayo 12 mamawi Mayor Mike. So at least nakakuan ko kan naka-appreciate ko nga kanang naa nga giuli na ni Mayor Mike Rama ato gipatambagan to kuan nila Mayor Mike Rama oy ha. Palitan og wa say sakyanan na magkuan lang ana may kay kana magunay dangan sakyanan siya. So iuli lang nato na kanang naa nga sakyanan sa syudad kay lain pug kaayong paminaon nga magkinihaay mo diha unya ikaw mayor ka. Unya kanang naa nga nagwa nimo giuli nang naa nga sakyanan sa kanang naang sa syudad. So at least giuli na unya didto niya giturn over ni Vice Mayor Dondon Hontiveros kagahapong adlaw. Straight to the point. So at least okay ra no kanang naa nga okay na imong gihimo Mayor Mike ha. Okay na nga imuha nga giuli ng sakyanan kay aron magamit lang puna diri sa City Hall. Sige lang nga mabalik ra man nimo kung ugaling palaron ka karong bugnong lugay non karong Mayo 12 kung palaron ka di kanang mabalik ra na nimo. So at least kanang naabang na kanang naa nga giuli na nimo maayong buhata. Balik ta mga sukindig paminaw diri sa tuang pag kulo ka bildo karon buntaga samtang nagakapi-kapi mo diha samtang namahaw mo diha mga kasama na minaw mo diri kulo ka bildo ta ginagmay ha. Samtang uban na minaw diha ang uban sad nagpaabot og ayuda kanus malista ha. Amo na giingon ni Ma'am Tisay kasama nga RV ang kanang naa nga kinawat pagani ning ubang ayuda o niya gikuhaan pagyud pag-abot sa mga tao porting alegriha. Sa mga nga nag-abot ito sa mga tao ang ayuda sinsilyo na lang. Sinsilyo na lang in taon nag-abot sa mga tao. O niya ang mga tao pay pag-abot sa eleksyon ang mga tao pay nakautag kabubuton pagka wa giklaro. Gikan mga kasama dito sa kauluhan toskig kayo toskig kayo ang ayuda kanang ipanghatag ayuda portin toskig pas makadlawon. Pero inigabot dito sa mga tao pag-abot sa mga tao wa na kanang naang mga sinsiyo na line abot sa mga tao o niya maupay makautang og kabubuton. So mo na ang kanang ayuda dili man ko supa kanang ayuda ba? Di ko supa kanang ayuda pero ayuhon lang og panglista kanang sa ayuda. Naglibog bitaw ta nga kanang naaman tan SWD na taga Dole tahasas ayuda. Unya ang paasorbihon dito sa mga balay kana ra mangyapong mga taos kapitan, taos mayor, taos congressman. Kana diha dili gid kalikayan nga duna gyoy kanang naang pagpili-pili kay pananglitag taos kapitan ang manglista makasiguro mangyud nga kon mailhan magitos kapitan nya kanay wa ni nibutar niya bisag pobre pa ka pero wa ka ni butar ni kapitan dili kayas mayor di kayas congressman di gyud kay apil. Kadaghan na hitabo ana na to ang mga naminaw di ay pabungol-bungol ra man ang uban. So mo na ang kita pa hinuoy na kautang o kabubuton ha mo na ang lisod kayo bitaw. Ato asang i-update ring sa milk tea kay katong sa gahapon ba niya ato asang i-update tong sa milk tea sad kay katong sa milk tea makasama kay kaning niya ato sa ning i-update kay dunay update ani kay namay nakakuan ning taon kay gahapon ang utana manggod ta nga ang ga-post ani ang page dunay Facebook page nga Katmon karon ang Katmon karon mo to tong i-update din sa Katmon maginahitabo so duna na tay update ani ha. Doon na update ani nga dili ni di ay sa Katmon gyud nahitabo kay gahapon namuto nga nagpangutan na ta daghan nakakita sa kuan sad unya ato nang gikuan kay una magong report nga milk tea maoy hinungdan ha.
Sa tunay ko og milk tea bag yung tinuod mo hinungdan, ha? Tinuod bag yun, karon di ana tay update magkasama ato ning hatagag pagtagaron. Naghapon ato ang gutong gisgutan ang katonto ang babae nga ni ambak dito sa seawall, o niya mo ta nga tutong gikuan og asa gyud to. So karon do na may resulta nga to naman gyud nga nakuha na to dun ni contact na to nga didto gid ay to sa mga sukintig paminaw sa kaning ni ang Dipolog, no? O niya dili to dire sa kanang naang Katmon, ha, dili to dire sa Katmon, dire dito sa Dipolog. O niya ang una nga post ningon mo kung Katmon, ha, so muna katong giingnan nga kanina mo man ni atong ipakita gahapon, usab mga kasama kining babae o niya kanang naaba nga ningon nga niambak ko no tungod sa milk tea. Kining umilang nga niambak ko no kay wa palitig milk tea. Pero karon tingog na mga sukintig paminaw ang katonto ang kuan ani anya kaning ni ang gariskyo dili ni niya uyab kaning ni ang gariskyo kana rescuer ni amo ni ang nitabang in taon niya haon niya ang hinungdan gyud ini makasama kay magkunto ko to nakita na to sa video nya kanina nga usa ka netizen ang sa pagtabang sa usa ka nitabang man isang lalaki onya gituhuan una ningon mangud sila nga manag-uyab kuno ni uyab kuno ni dili din niya uyab ha. Dili ni uyab kun dili rescuer ni. So kaning ang babae naluwas na ni makasama onya didto ni sa Dipolog. Ang rason ani ngano ni ambak kuno ni mga sukintig paminaw kay tungod sa silos, ha? O ba to kasamang RV tungod sa kanang naang silos maoy kuan ani maoy hinungdan mga sukintig paminaw. So mo lagi na mo akong ingon gahapon nga murag dili kita makatuog moingon ta nga milk tea moingon ta milk tea moy hinungdan moy imuha yung ibaylo og milk tea na nga imuha nga kuan nga no kaning ni nani kuan pagod kayo ha kanang na nga kining bataa kining bayhana batanon pa onya maayog lawas sa isda pa tilugon gyud ha. Dunay kaning ni amon ni ang unang video niya dunay ikaduhang video nga doon nagigisaka na gyud siya dito mga sukintig paminaw sa kanang naang mala. So dire kanang naang o kanina ka mao na ni ay. Kaning ni mao ni gitabang na gitauran sa life jacket nya may kilatay una maulaw na ni taon sa mo saka kasamang kioy kay ang mga marites no wa man gid sad mamahawa. So ang kanina mga mahawa no kanina latay sa sakuan latay sa mga sukintig paminaw sa kanang naang ladder nilatay sa dito sa ladder o niya dunga lang day kanina audio ay ayaw sa ninyo kataw idea kini mga nananaw po mga salibusaw Nini latas ladder. Kat raman. Luwas na. Birahon. Ayaw pong birahon. Huwag kayo masangit ng tagkugo. Atos giriskyo usa ka tawo rang giriskyo en taon ani. Dili man kuan. Dili noon lawom. Gaway niya. Gaway ni boss, no? Gaaway ni. Gaway din. Among uyab ba ni ron? Maro pa yung uyab? Maro pa rin yung uyab. Pero rescuer ni ha kanang nag-rescue. Dito na des unahan din ni siya ni anabot. Maro pa rin yung uyab. Nagikog ang bahay kay Bulagan sa lagi. Nag-away ni sila. Nya nagsilos na ikuno taon, ha? Kung ano kanana ang palitan og awayon kaday ayaw bulag tarong oy. Daghan kay lalaki mas gwapo pa si mong uyab.
Daghan man, daghan mga kuan. Kani gipakuan in taon niya, gitabangan dito. Luwas Ha? na. Dirahon. Bira, ayaw sa biraha ikaw ni. Ngano nga mabot tabangi og kagaling kay di pod ma kuan tingali. Di pod sila masulod. Usa ra man poy nagkuan-kuan o nagbira-bira. Oh, gaway niya. So kana Gaway ni luoy boss, kayo ba in town? Na? Muna nga noon dili man tanan laki ka sa maki. Among uyab ba ni ron? Kay luoy ba pod in taos babae? Ayaw awayan ng babae kay humok ra ba in taon nang mag-uol mahiubos. Ha? Mayo nga kuan oy no kana na siksyon mapayana. Siksyon pura buyag no. Kani pong ni rescue dugay po kayo. Ngano ma? Dugay po kay mo. Saka diha o nakauyon po dugay ka diha o. Pero pasalamatan na tong rescue ani ha o. Okay mo man eh. At least kanang ang kuan na gitauran niya life jacket. Okay ra sad ni. Ya dunay salvavida gipasulod pag yun. Kat-kat. Pero murag nagbagahi pag ni mo kat-kat murag di sa kat-katon gyud kay nagpabino na ko na maulaw na gisamay kay di maulaw gud nga daghang kay tawo. Kat-kat raman. Luwas na. Dirahon. Matod ba daghan kay nagpurol, na daghan kay nagpungkol sa kalibutan. Daghan kay nagkarsunis kalibutan day. Ay pagkamati ng lalaking irresponsable oy. Ayaw pagkamati ng lalaking irresponsable. Gaway ni boss, no? Muna og magkuan magani. Among uyab ba ni ron? Maro pa iyang uyab. Maro pa rin iyang uyab. May gani kay mabawra. May gani taon ka sa mangki kay mabawra giambakan in taon. Ha? Sumuna nga ton ning giklaro ha nga kaning adili ni sa Katmon. Base sa ato nga gihimo gyud nga pakisusi ani. Pulagan sa Dito ni dipulog mga sukin di paminaw. Na. Ning rescuer sad pa dugay-dugay pagtikang Ay, lara mi dong. So at least kanang naang ayaw na mo kabalaka diya taga Katmon ha. Kay no kani babae na rescue na niya naluwas naman hinuon eh. Naluwas na ni noon mga sukin dig paminaw. Kat raman. Luwas na. Dirahon. So at least ato lang gihatagan og kuan, gihatagan atong update mga sukin dig paminaw. Okay.